Anda ni mga kapuyan na gutom na ka ma. Patutuya ko ba? Ura ka! Ang ako niya! Huwag mo makanalutas oy karon lang. Magitataging nun. Basi kayo mo lang may tinulog ka. Mga okto ba? Kakiat na rin lang nimo. Wate basang tugdan. Ganina ka na nga. Dari mga gigutom na ko ma. Dami na kayo tutoy. Anak! Paghulat! Kay basig na imo ang kirong diri nga na ipalang tuba. Pwede na mo ni inong nimo. Atong bayaran nimo pa. Beso mo din ang tuba. Imo singot. O, nanima ako nagantay. Tutoy na ka ma. Yun na ba? Laka! Naasit yung wanito nimo. To! Nagpadulong na rin kasi makatabang na siya na to. Mahatag din ang sityoan nito di ay. Mahatag na! Mahatag. Mahatag! Nagigwapa mo kay ka na! Sige lang nak! Ato na to. Wanito! Wanito! Ano yun naman God? Wanito! Nahalagay mo Drikit. Nag-unsa mo Drikit. Naamit diri wanito kay nangahoy taon may kay wala masugnud sa dito sa balay. Ya tinigod siya God. Kuan man yung bata agad medyo naapon ni say something ba? Something wrong. Ay, sakto ka, Yukit. Hindi ako idalang sa bakit. Ipainom siyang bata. Makapawala din sa gutom. Ito, Bek. Biawi, salamat. Ako ni painom niya, ha? Inom ka. Matuad ho kilometro. Ina na siya, ina. Baong ganing tiguan. Okay na siya. Ina. Naalamino. No. Oh, may mahal.